Hello mga papang dinha. May buntag sa tanan no. Sa dili pa ko mo vlog karong buntaga. Ah Magampo tang tanan no. Maihilayo ta sa disgrasya, aksidente o katalagman. Ilabi na gayud karon nga adunay padulong nga bagyo. Sa gabi ini siya mo abot no, then sa kadlawon pud sa Wibis. So atong iampo para mahilikay ta sa mga katalagman no. Kitang tanan mag-ampo para dunggo ng atong pagampo sa Ginoo para kitang tanan safety tang tanan no. Ihilayo ta sa mga disgrasya po. So padayon ta sa akong vlog karong buntaga. Kini maong lakaw para sa kabag-uhan, alang sa kayuhan sa tanan. Kini usab para kini sa mga 18 pataas ang edad no, kay adunay mga sensitibo nga mga istorya sa akong kinabuhi nga nanglabay na sa akong kinabuhi no, nga wala na kalimbigitan karon kay nagbago naman po ko sa akong kinabuhi. Ako nang gipuy-an ang kabaguhan. So ang akong i-share ninyo karong buntaga mao ang gamiton isip usa ka suffering addict no, nga ganahan mo sakripisyo, ganahan maka-recover, makaalingkawa sa ilang bisyo no. Gamiton nato ang atuang natural nga kusog, dili kay gamiton nato ang tama sa droga nga ato ang ginagamit no. Gamito na to sa kusog sa ato ang kinabuhi. Ang natural nga kusog atong gamiton sa akong nahinumduman no, sa akong nangagi sa akong kinabuhi no, isip ko sa ka-addict kani adto mostly ganahan ko musuyop, kay ganahan ko siging alive no, siging pagsik no, dugay kapuyan. So gatuo ko nga kung makasuyop ko o aduna ko'y bunga item o kung sa mga class nga mga tao shabs sa tuwa bunga item bato. So kung na ako gatuo ko nga ako mo'y pinakakusgan, ako mo'y sikat ba, ako'y sikat no, muna akong concept kani adto nga active pa ko sa droga no. Pero sayop day kayo no, sayop kayo ako ang mga concept akong nahibalan. Wala ko'y tao nga nakaingon ako nga bay sayop na imong gibuhat, dili na maoy tinuod nga kusog. Ang tinuod nga kusog, unsa man di ay ang tinuod nga kusog nga pwede nato gamiton matag adlaw-adlaw no. Kabalo mo mga papang, mao ni akong ikaistorya. Ang tinuod nga kusog kanang natural nga kusog nga gihatag sa atong Ginoo, nga gihatag sa Ginoo sa ato ang kinabuhi no. Kaya no, gihatagan ta niyag oras sa pagpahuway, gihatagan po ta niyag kusog anang tibok adlaw, buntag ug hapon para atong gamito na siya nga kusog sa natural nga pamaagi. Dili kay ingon nga kinahanglan ako overtime raw na suyupan ako ni, kinahanglan ako yung mga gimbuhaton nga mao na no, ako ning gamitan. So dili na mao no, dili na siya maong nga panghuna-huna. Kaya ngano ang imong gisudlan nga sitwasyon o ang imo ang gi plano nga mao na imong buhaton, musulod ka ng bisyo no, usak kadako kay nga makadaot nga butang. Makadaot na siya sa atong lawas no, especially nga huna-huna na lay gadala nga okay pa ko, kusgan pa ko, sakto pa kong kusog kay nakasuyop good. Pero huna-huna na lang dahito gadala no nga okay. Pero ang lawas day kagib up na ang lawas, dili na kaya sa lawas. So mao nang pag ang usa ka adik mawala ng tama,
tag-usa, tulo ka adlaw, duha ka adlaw pahuway no sigang tulog. So dili na siya natural. So ako i-encourage mo mga papang no, ilabi na katong mga suffering addict nga ganahan mag-recover na, ganahan na magbag-o sa ilang kinabuhi. So ako i-encourage na gamita jud ang kusog nga gihatag sa Ginoo nato. Kay mao na siya original no, mao na siya pinaka the best nga strength nga atong ikahatag sa ato ang kaugalingon sa atong pamilya ug sa komunidad nga mamahimo tang epektibo nga tao, mahimo tang productive nga tao. No inana no, ayaw mo to anang nakay saburin ha, ikaw na ikusgan, nakay makasuyop ka, ikaw na maing laki, dili gyud na siya mao. Dili gyud na siya mao nga mentalidad no. Kuha na siya sayop na siya nga mentalidad sa usa ka adik nga iyang gidevelop, iyang gipalambo sa iyang kaugalingon. Sama ra usab na nga iyang gipalala ang iyang sakit. Muna mga papang no, ang kusog nga gihatag sa Ginoo ato po na siyang pangayoon. Ato po na siyang palambuon. Ato na siyang kanunay iampo nga hatagan ta ana matag adlaw-adlaw no. Kay para magiyahan ta, para ihatag po na sa Ginoo sa ato ug atong mapalambo. So ina na mga papang no, atong gamiton ang mga natural nga pamaagi sa kinabuhi, pag senaryo sa kinabuhi. Kay mauna siya original sa ato ang pagkatao no. Dili na yung take og drugs para matama, para mo amats ko, para ganado ko mo trabaho. Ana dili na siya mao no. Sayop na siya nga panghuna-huna sa tao. Dili na to na siya padaghanon nga panghuna-huna no. Ato na siyang ikat kay mao na siya makadala og peligro sa ato ang panglawas. So madaot ang atong mga panglawas ana no. So manginaot ko mga papang nga unta aduna pud mo inapupo karong buntaga sa akong vlog, sa akong lakaw para sa kabag-uhan alang sa tanan. Kuan lang no, subaybay lang, sunod lang sa akong vlog kay ako muhatag og mga advices sa inyo mga papang no, para makaalingkawas ta sa atuang bisyo. So ako grateful ko, mapasalamaton ko sa Ginoo nga nadawat nako ang kabag-uhan nga iyang gihatag kanako. So ako po ning ampingan no, gaamping po ko sa kaugalingon nga ako ni siyang maampingan ning mga butanga. Dili na ako niingon nga kay nadawat na nako ang kabag-uhan sa akong kinabuhi. What I mean is kanang wala na ko gabisyo ba? Wala na ko gabisyo no. Kay nadawat na ni nako nga wala na ko gabisyo. Usa ni sa kagasa sa Ginoo nga gihatag nako nga ako pud ampingan, then ako pud i-share ninyo, dili na ko ni siya pasagdan no. So isig isa ka nato magamping, magbantay sa tuang kaugalingon nga mahilayo ta sa bisyo sa ato sa kinabuhi no, nga mao'y makadaot sa ato mismo nga kaugalingon. So mga papang, akong Osbon, just follow my channel Sam's Transformation para makasunod mo sa mga adlaw-adlaw na ako nga vlog no. Manghinaot ko nga napod mo yung mapupuan unya. Don't be afraid nga i-share ninyo ni sa uban kay para kini sa kaayuhan, para kini sa kabag-uhan alang sa kaayuhan sa tanan. Daghan kayong salamat mga papang no sa inyong pagpaminaw, sa inyong panahon. Ug amping tanan ug labi na karon magampo kita nga ihilayo ta sa mga katalagman no, labi na sa umabot nga bagyo karong gabi ug ugma sa buntag. So amping tanan mga papang, God bless us all. Bye bye for now.